paglipay o pagmaya sa ulugon ta, ang grasyang gihatag sa Dios pagahandumon ta, gasa gihatag niya sa unang mga Kristiyano. Ang batang Jesus ang tunay niyo, tinubdan sa pagtuo, atong isang iyang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaambit sa tanan, atong isang iyang ebanghelyo ni Kristo, ang Diyos nung kaluoy pagkamaayo, niya kanatong mga Cebuano. Itawag ta sa pag-alagad, di unay nga paghalad sa kinabuhi nga balag.